Yun na nga, mahirap ang magka-ospital ngayon dahil puno na rin ang mga ospital. Mas lalong mahirap kung mamatay ka dahil puno na rin ang mga sementeryo. Dahil sa mga namatay na mga suspected at confirmed COVID cases. Dahil dito sa Cebu, mag-develop ng isang public cemetery doon sa Mountain Barangay ang Cebu City Government. Si Alan Domingo ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak, nakatutok. Kini ang tres ngadto sa 5 hektaryang luna sa Botanical Memorial Garden nga nimutang sa Bukirang Barangay sa Guba, Dakbayan sa Sugbo. Kasamtangang gitrabaho na kini karon aron magamit nudto usab sa puno-puno na nga mga samang sa syudad nga gipanag-iya sa simbahang Katoliko tungod usab sa pagsaka sa ginikanon sa mga namatay tungod sa COVID o sa mga suspected COVID mortality. Ang luna gipanag-iya sa Cebu City Government. Di adri karon ang mga sakop sa DENR, Interagency Task Force, o gingon man ang atong mga departamento sa siyudad sa Sugbo aron sa paghingpit na sa pagpreparar sa mga dokumento. Kagahapon adlaw gipahigayon ang public hearing nga gitambungan sa IATF, DENR, DEPW, CISENRO ug mga opisyal sa barangay. Samtang miuyon ang mga opisyal sa barangay sanglit problema usab sa Bukirang Barangay ang kawalay menteryo nga kapahilunaan sa ilahang mga mahal sa kinabuhi. Ang Cebu City Botanical Memorial Garden libre ni para sa atong mga kaigsuonan. Dili lamang sa problema sa COVID nga atong ilubong diri, sa mga mosunod nga mga buwan magka-problema gihapon ta sa pagpangita og mga menteryo. Dinalian ang pagdevelop sa samang sa Bukirang Barangay sa Cebu City. Apan giklaro sab sa author nining nasing laka ang Konsehal Dave Tumulak nga dili lang COVID-related deaths ang dawaton kundi apil usab kadtong mga motaniwan sa laing hinungdan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.